Kung sa miaging tuig, magkadungan sa pagsaulog sa Eid-Ul-Fitr ang Muslim community nunot sa managlahing petsa o adlaw sa moon sighting. Ning tuiga, nagkahiusa sila sa pagsaulog sa End of Ramadan Fast ang atong mga kaigsuonang Muslim. Siluan meron din sa report. Nagtapok sa Toledo City kagahapon sa hapon ang gatusan ka mga Muslim dinhi sa Sugbo alang sa moon sighting. Apan may mga panganod niadtong higayuna hinungdan nga wa hingpit nga nakita ang new crescent moon. Alas 5:55 kagahapon sa hapon nakita ang new crescent moon sa pipila kadapit sa nasod sama sa Baguio City. Hinungdan nga gideklarar sa Bangsamoro Darul Ifta ang pagsaulog sa Eid-Ul-Fitr karong adlaw. Alas 6 ganihang buntag, nagtapok sa usa ka bakanting luna sa Kauswagan Bangkal ang libuan ka mga Muslim sa Lapu-Lapu City alang sa pag-ampo. Ang Eid nagpasabot kasaulugan samtang ang Fitr nagpasabot nga pagtapos sa fasting o pagpuasa. Kining Eid-Ul-Fitr pinaka-importante ni sa among kinabuhi. Tungod kay sa among pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala, mao ni dakong ganti sa tanang buhat sa mga Muslim, tibuok kinabuhi nila. Dulan sa 5,000 ka mga Muslim ang nanimuyo karon sa Lapu-Lapu City. Sagad kanila mga namatigayon samtang ang uban mga tricycle drivers. Diri sa Kauswagan Bangkal, Lapu-Lapu City, okay na kayo sa among pagka centralized diri. Wagi mga gubot. Normal ang pag-centralize. Human sa pag-ampo, gisunodayon ang salo-salo uban sa ilang pamilya ug mga higala. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.